Halapad nga transport strike ipahigayon sa Piston Southern Mindanao. Una mahuman ang bulan sa Abril. Sa pakikinabi sa GMA Super Radyo Davao kang Larry Argiles, spokesperson sa Piston Southern Mindanao Region, nga usa ka halapad nga lihok-protesta og transport strike ang ilang pagahimuon una matapos ang bulan sa Abril aging pagsupak sa PUV modernization program sa gobyerno. Sumala sa Piston SMR nga ila pang ginahanay kung karon sa gayod ipahigayon apan target kuno nila nga ilusad kini sa Abril 29 o kaha sa Abril 30. Dugang sa opisyal nga panahon na kuno sa paghimo sa mong lakang aron mabati sa gobyerno kung unsa ang mamahimong epekto sa panginabuhian sa mga PUJ driver o galing wagtango na sila sa kalsada. Base sa datos, nasa kapin 6,000 kuno ang ilang miyembro nga drivers ug operators sa Davao Region. Kinumduman nga Abril 30 ang gitakdang deadline alang sa POV consolidation sa Tibok Nasod. Una na gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nga wala na extension sa consolidation.